church project as of March 26 to 31. Happy birthday to you. Happy birthday. Guys, good morning. Manimba mi karon. Mura ka sakay. Da, alian na musimba. Ato ro babaw sakay mabalintong jam mo na. Kaw. Oh, maro mag-uog. Harang helmet. Bitay dyan ang gingana kay magsuot og helmet. Bukan helmet. Kaya manimba ka mo maglayas. Wala makanikuan gasolina. Ano ba yung gano'n? 200 pa rin? Lugay dyan yung mandal na yung mag-ikuan. Ay, nga. Hindi mo mandal. Nawan siguro na. Ang helmet? Helmet. Eh, kami ka ang bilis. Siya na, di sa mag-helmet. Pwede naman na. Di mo ko mag-helmet. Madakpan ka! Madakpan di ay. Sabi, na may dagang puti-puti. Siya naman na. Oh. Kita. Una. Nakuha ba ka suni? Loh. Mag-helmet lagi ko no. Tingnan na. Saan mo ni? Aro ko'y kalibutan na na. Pwede ka makatangtanggihan ka ha? Ang tanga na. Helmet. Nabot naman. Sunsayan, dahil motora ma. Bawa siya nga dyan motor ha. Lagi, sa basa. Tara po ko rin na. Musakay na kukuna ma. Di pa. Dito na pasakayan kayo. Dara, dara, guru mo sila. Binis nga na. At wow. Nagdamang pagbag. Kau. Kau yan ikaw. Bato ko ma. Tana, sakay ito ko. Nay, manangit ka ni mo. May tayo. Tana. At sami. Dali na, dali na. Amin pa. Dali na, day. Amin pa. Amin pa mo diyang tatay. Tata. Aray minay. Babay ta po amin. Ko. Nakaw na. Nakaw na. Babay day. Babay ta. Anting day. Anting ta po amin. Ako day nga mga nakasnan ko kami day. Apat na mo tatiri. Apas mo tatiri. Pasagdya ko na. Kau. O diyan po pasalian na. Kau yan, sino yan? Oo na siya pasagdya. Una lagi si Jaway ko. Mama, Kau. Agak ko, sibog yan kau. Kau rin. A few moments later. Panalangin isang denomination ni ang mga birthday celebrants. Umanay sila sa ilang journey, sa ilang kinabuhi. Sa matagos sa kanila na ilang buo mga hinapon ang Ginoo ihatag kanila. Kagaya sila kahimsog sa sa makausap Ginoo panalangin bendisyon ni ang mga birthday celebrants o kani mga luhay Ginoo nga nasa kong atibangan. Imo santos sa imo ang balaan Ginoo. Pinapunta Ginoo, mas mula ang ilang pagtuo paghiugma kanimo. Pinaagi ninyo tayo makapahawak kini sa tanan ng mga dili maayong espiritu. Kining tanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa Ray. Tabong kita yung latong santos na misa. Ako nasigot ang tanan sa isipan ko.
Ato sa kapasalamatan at presider sa pagsaulog ng Santos Luisa, Reverend Father Lan Ines, Papa, happy birthday. Ang atong mga kurutos, church leaders, mga LLM, ang atong mga seminarista, o tanang mga katawhan karon na liat ang mga sa Santos Luisa, aron paganayon o pasalamatan ang atong halangdon na Diyos. Atong nagsiguro ng tanan sa masipag ulit. Church project as of March 26 to 31. A few moments later. Ayo! Hoy! Oh, nilagmi. Kamusta makalong? Ken, Ha? Sakit pa long. Ako naman sa malong. Tanaw ko long. Ha? Ginuo ko. Tasa. Anja, makakangkag lakatan? Saging? Pwede mo itong saging. Hindi mo itong makatabo. Lumalay ka niinim amin ni tita. Ha? Insan sa? Amin na, amin tita. Rami pan. Amin. Amin na. Amin ni Uncle Gabriel. Mas kini. Amin ka, ante. Amin, amin, amin. Gi kami ni Simba. O, day pan, ha. Tapos saging nakatan. Asa man day ka, Pin? Karon? Ha, pan. Isa man yung bangan niyo, Brad? Sadya lagi kay, naba ko lumibrag diyang taba. mga dapat si paghatid. Ginoo ko marabas din. Tagpila pang galon ko yun. 120. Ah. 5 pus gapil kain, no? Kanila, Brad? Hindi, long. Say paminalong. Uban ko. Say paminalong. Hoy. Say paminalong. Kaya naman, ha? Hindi. Kaya di mo ka pwede mo rasag bugat. Ha? Kaya daw. Ito man na yelo? Hindi ha. Aming sinibong ibong nasakit ni. Lahin sa Manila. Talawag din tiyan. Diyan ka rin. Nahilo, masiguro dyan nahilo, Pino. Maman. Adyan naman pagpainit-init long. Ha? Nagimingaw man kaka. Katapos sa baril ka mo balik? Ha? Katapos sa baril? Mayo. O mayo pa? Hamas dahil. Paano ko nimo? Malam ka. Kanang motor ray? Sabi sa Boss Manila nga operado na ka. Kin. Kim. Mo na ibilin? Oo. Tagpilag boundary ng Eto na saging ka. boundary. Kayo ko sa saging Queen. Ido na sa saging. Queen, tagpilag boundary sa boundary Queen. Ano yun, sa? Kanang Agla katanoy, mo na yan ang Gabriel. Mo na yung gipalit kay mama na di makakuan. Ha? sakto na ba masahiro? Oo. Tagpilag boundary na riya. Queen ka ng habal-habal riya. Wa man. 200? 150. Amo ginag-boundary dani kay halos mga taon dani ni motor. Abang na dani? Oo, abang sa motor. Wala na dani? Wala gina dinhi. Gigamit mo na habal-habal. Wa nabal-habal lagi. Pwede mo. Kasi nakuha. Gingutan sa Saliana. Kay da sa medari nagpahuway, ako nakatuog na ko dares lan. Kuan dito, suod ba ka na suod? Gisod man nas bay. Kaila kang atiduli. Hoy pa, tanang naglingkod yung kwan. Kita na mo. Sit down, anak. Hindi makita imong kuan. Kaila kang papiduli papari. Kaila. Nangay rawas just dress ni papari na. Nice ka. Perte jenis papari mamili uy. Bagay mapukat sa niya, no? Bagay lagi kay putiun man. Madyo mapud siya pagka kuan. Wah, nagpanaghapro po na ako po. Tanaw-tanaw ko sa video ko. Mura dyan ko siguro ni. Sakto ko dyan siguro ni. Nakita po may isa ka ate, si Ate Esther. Tabunan kay Ningari po sila Papa Gabriel, nindo awpod. Giagikan po ni Sbay. Kita-kits po medari. Ado na naman po nakita po niya. kita gamay. Dawa ka mo nagad sa isuon. Tagad ba siya na? Sana all. Kaya na dumampod mo ti. Mangho siguro ni na. 50 naman na si Jana sa 4. Paano ba? 1975 ko? Bye. Pila may ahong plate ato daw. Ay, ang gakas na yan, ni tita. Pinuo ko. Malabi ma. Labot. Salamat te, bye-bye te. Bye. Bye.
Naalyan na nangitag chicken. Amin ko sa tay. Nanay po. Ay, may sinain dito. Hawan. Katong gabi na diswit niya gibutang. Majong hapon. Nauli na Demi, gikan mi sila Gabriel. Gani harami mga pilar pud kauras mi gikan sa pag-uli. Nagluto naman po panihapon. Magluto ko tinulang chicken. Inja. Kaning kundol hang gamiton. Nay, serbo sige ra ma. Uy. Lain naman ni kay nipisin man ni nay. Dabo pa day nay. Dabo mo na. Lata na. Adi, Karuto na. Madin nga. Sana all kumbati. Sana Hello. all kumbati. Mga ka-remix natin dyan. Andito na naman ang yung link ko. Pagpakit na naman. Sana all kumbati tiga mo. Siya magharo sa kamunggay. Di ka mo na ko na eh. Kaya rong madali na nga itong panihapon ba, makahigop tag sabaw. Mga kaparimpiyan na, mga kaigsunan. Mga kaigsunan diha ni Kristo. Shout out dia sa mga kaparimpiyan yan sa Carmen Bohol. Hindi rin ako sa Alicia Bohol. Sa Garcia Hernandez, ang mga relatives yan. Nakasawag taga diha na pugod dari. Bohol na kaso ko ninyo. Swerte na ba na si Zakay? Na-blessingan ni si Zakay ang birthday. Na nakantahan pa dyan. Ba? April baby day ka, no? Laba! Ano naman din eh. Ano pa? Ano ba? Kani ba sa magputo kong tinula? Diyan hawasas tiri. Kaya bawal magiging jag green. Diyan magluto po ko gani. Kaya na po ko'y kamunggay. Kaya naman po'y buntis. Saan na mo ko style? Di pa na lunod ang dahon ha ng kwastiri. Sakto. Kay Loy man pud kay ito rami kinahanglan ba dyan po na dyan kamunggay. Mao. Medyo makasyalya na ba nang pa hawan ng kamunggay gipalingan na ba? Sus Ginoo, tag-tag sa lagi. Sakto ra pud gihimutuan to inja. Gihimutuan to ini kay mudug ko no. Ngano kung di dana. Ang macam no. Siyempre, kapag ko inahandi pa siya sa mudug ko na niyo. Pero di mapo ganon na yung budog na no. Si Aliana bali na si Jaming budog terminang. Yari tayo may budog ko mga lahi na si Jad, di na pwede ni mo ayawan basta may budog kay. Manok, lahi na ng suwada rin. Ano mga dahil beef steak, wangay ka? Ipagitagaan man tag na may dang beef steak yung tita. Mitobahan. Ano Smarties ba? Makarga ba kaming dos nanay di? Asa pa daw? Sinanay kay na madila ko Smarties za atos kandihay ba? Asa rapit ang kandihay? Unahan sa La Union. Makargagod. Paano man kananay? Sinanay kay hinanglaman sa mabalik kay injection ng bitag anti-rabies. Makargagod naman di man. Di ba gani okay naman to kay gamay-gamay masalyan na dako bigkas nanay. Ihatag lang ng lisensya o gadakpan ko. Di pa man dyan na, kay 4 pa man, no, pa mga adlaw. Di ko, birthday na lang. Dakpon ta. Kimba ko. Mabini naman mo. Bini naman. Kasi ilimit pila ko pag-limit na mo backride sa motor. Duha, pwede man po. Pwede. Basta na helmet siguro. Manguhan pa helmet. Duha ka buok.
usa sa imo, usa ka nanay, usa po yaho. O di tadakon kay kompleto man ta. Di ba? Kompleto man ta sa helmet. Ano naman? Wala kung masakan ko si Bis na muso. Kumalabang mo to. Flor, Flor. Musakay ako sa nag-series, kaya mahal ko na siya musakay motor na mo. Mukha ako sa cruising sa Medicare. Nakatuod ang muna na. Okay, lagi ka na eh. Mama, lagi ka balak ang blura, may kay ikaw rawa kay kaubang ko no. Mother! Atong agion si nanay, na dapat na itawagan atong cellphone si nanay, nga asa sa dapita. Di man kay sudunong ng mabini, ari pa man ang kandihay. Mari. Di man Pero okay lagi ka mag-commute na eh. Okay lang ito. Masakal ko naman nung sudra. Isakay na to sa nanay, kutob sa lungsod, silon, sa pagdaw, abot sa lungsod, masakay na pugag series. Para tagbilaran. Para tagbilaran ka. Ngunong kus kandihay. Ngunong kas kandihay. Ikaw, asa nang karapit ka? Lahi man ta kay babini man ta, lahi man nga tangwi. Lain na nga itong agyan. Lain. Daon yun na mo kampangan. So, amo kang ihatod na dito sa kiganan sa series. Sa alisera. O, inigbalik na po, nimo, Masakal ko siri. Ray sa mga. Gikan din mo. Balik ka Sa danan gikan sa kandihay. Unsa man? Yan may mga rila. Di ka sukan. Nay mga rila mo Di sa. malakaram na na ito. Na. pila ka oras ng imong kwan dito, Pagdala nay? mag-cellphone nay karon kang matawagan ka namo nay. Nay, pila ka oras ng imong schedule dito sa... Di ba ibawan kay daghan na mag-isugo mag. Undangan nagpa-inject this. One is burn this. O, di nay. Ang kadungan na ho. Tayo mobile man kabutong martes. Kadungan na ho. Pagkuan na cellphone nay kay Di na, i-update lang imong cellphone ay, amo kang tawagan, ug unsa nang imong status diha. Kung makaya na ho, akong ibilin si Alex dito sa iyang. Ako kang kwaon. Hindi na. Hindi na kwaon pa. Gasa mo ta makita din sa... Dan alis siya ra. Kung kuno hayag mag-abog, di una na mukuli. Una na mamukuli. Nga mag-serious mo ko. Sa kalugawalaban nga na ba? Si Prami kay manggigil na mama. Ana na mo. Lakaw-lakaw. Yung saan man nato, saan man nato pag-schedule nato ni Ron. Okay ra po na nay. Amo tanong tawagan lamang kanamon nay. Kaya makaibawi ba? Kung kung Dadalam na status o sa status nimo, pwede mo nang ibilin si Alice dito, hapo kang kwaon. Lado na. Kung sa kala pilang kilometro din na day. Lado na. Di kandihay. Lado po ng kandihay. Di ba ko ang kandihay? Nakaya maganinahon na ni Manila to Bohol kana pa kang dihara sa Bato o sa dihara sa Nakailahi mo na itong kostiri. Nila ko. pila ka oras nang imong schedule tuhan. Depende po kay daghang Hindi po na po yung sinilaghan. pasyente. Si Aisa di pud pwede mo baka diyan mo sa Dili trabaho sa isa. Napitro sa isa. Magtrabaho na. So guruma na. Dito ta maka. Ako ang bakang Paglaman, ako kaya po. bilin. Ha? Titili na. Magdungag lamandaan. Si Tire no bilin ri. Didi ka di ko mo duwas tire. Didi ka di ko mo duwan. Na may resto Ano man? Tama man. Kunti ko mo din. Lutuan na lang magsidandaan. Ano may sa muntas, ang diri yan ang siliksi. Naman di man sa kanti ko mo duwan kung sa pay ko na. Makamao lagi. Kunti ko mo din. Magulang po ba kay Kay. si Tiri ba dyan? Na ba dyan nag-isabati ko na ba dyan nagibati? O bitaw. Ano yung kagulahan? Diha siya. Mula kautan dyan si Tiri na ba dyan nagibati? O mo ihanda na naman tanan dia kung sa kuan dia. Tatay butan na. Oh, Pero yan. siya isa, naroon po dyan ninay. Napo sa isa si Bus. Magtupad. Asa na bisa isa day? Nani na po na magtupad. Magtupad na man siya. Do kira. Oh, Yung magula. dyan pa lang po kung nani isa tayo sila mga igagaw. Kaya Okay na. may araw pong na kay sustura sa tay. Malipay ba dyan sila nani sila mga igagaw. Nao. Kaya dyan kahimtang sa buta. Mana dyan kalipay, susura yan na laman. Mana dyan mga igagaw, dyan ang mga pinangga. Nagsahan ng kape. Mao ba? Lagi. Kapil itong buwak ka na. Pwede ba itong buwak? Aman. Ha? Pwede na buwak day. Uy, Lagi. daot na siya buwak. Hindi ba eh. Nagalat nagalat magutan nila na.
Hindi gabi, gatong lain ng gatong ngayon gatong uno. Nga naman, dari gatong Ha? dari gatong pultahan sa kuwan kay Nasaliana. No, di ka mo ka mong posisyon. Araw doon Nasaliana sa electric pan. Ano naman? Nga naman, dari man ka, dari ko dari sa Kaya yung extinction ni mong ilipat, magkuha mo extinction dia. pwede naman. No, style. Adjustment lagi may kailangan dito. Adjustment. Sinang antang. Ha? Ang antang na sinang kasi mo. Uy, naka-video mo dito ay. Ang manok, kapang gipros. Nagtinulang chicken. Liksi ka sa kung sila na liksi, babe. Buta dito ka liksi. Magtatkat kis manok daw. Kaysa may mag-alaga sa inyong mga pinapatupad diha. Si Alaysa na lamang. Ugmamang adawa. Ugma, malagi yung sa ugma, magkata mo lang Ugma ka. ta ugma, lunes, martes man. Martes ba? O sa may itong schedule ugma? Gusto ka magbugha ka. Wala tayo schedule ugma. Magtupad na ka. Ang saman. Mang nakop sa suso ba? Uy, di ba kung susurong kay... Naman kayo sa labunon, no? Kung malabi. Dito. Gamay rin ang labuno diyan ay. Kuwano na? Ang labi itong labunan. Patra na kabuksan niya ng labuno no? Labi, lagi kaya rin di mo daghan. Daghan pa man ang labuno. Daghan pa ng kasunod. Ano, siya kaya diyang mga sinina, ingani diyang style, diyang bahod dun tanan ng dagan naglabunan. Na, Tiningog. tulo ka buwan na. Yung ako'y nakalaban na. Hanggang 5 ka buwan. Nagkawag-euro doon tanan sa nina. Di nga, na. Nakasapoy mo yan. Paminawon Na, gagawang pantalon. Kunin tayo 8 ka buwan. Uy, ginoko. Ahog euro tanan. Nagawang buwan. Salamat pa. Hasta sa nina. Ahog euro. Usa pa kung Di maglaba. lagi nga na. Atuhon ni mo sininaglaba, di mo pabuto 48 ka pantalon na. Kas ka dyan lagi. Bahan ka dyan bayaran sa buwan. Sa laundry. O magpa-laundry ka. Mahal ka dyan. Di man ang panong ridari kayo mo manglabahan. Namon raman. Unsa kaya gahong biyahe kay agtag sa kasimana to ako dito sa ladyo. Kisa ba may maglaba na? Aga kapo. Wala makas biyahe ron, man pangutan na. Amo, naging nagkinang din ang asawa magatima si Nina. Na. Ade, mampuni mo laban. Magpa-laundry na lang mami. Huwag di makaya na. Laundry. Wala ba man na basta naigasa ni ko lagi kas biyahe. Nato. Wala ba ko, mga sando, pero mga maong, patay ko na na. Na, puro ra ba maong ko mga pantalon dito. Ano ba ito? Pati na pagitang pretty maong. Labi pa Maong pa rin. laundry po. Masama ka rin. Ano ba kang ginandaan nga di ko kagwanta mga maong laba? Naku. Nay, di ko paminahon. Wala ka, kung ginaw ko giti, hiwa man mo. Di ka Imawan ka. Something so wrong. Imawan ka dyan kag. Kuhaan ka dyan, laba. Tagdawa ka adlaw dyan kang linabahanay. na, wala ko diha. Tagdawa ka adlaw dyan kang linabahanay. Labas, ang dyan ang imong klima. Duko-duko mo dyan kinuskusay. Pamulabag pa na ito. Kaya na si Binto nga na, branta nga na. O, arang lisura pa ka dyan maglaba. Ito sa paragi. O. Manglabag ka. Na, paglaban o. 18 pa ka bukong gilaban. Napanggo sa nila, dini. Adisir ko yung ares Manila, 18 sa ka. 18 ko buk. Talon. Pantalo, ka ng iskarsunis ang gilaban. Tapos yung naka-stop dito, karoon ni guli na ho, ano na po itong labahan? Pwede dito bilhin. Kuha dito, pili. Ang mga sinina, ang hindi pa laundry. Hinagan ko nung kay. Bayad po ko 500, laundry. Kung sa lado ng gabi, yung bilis ng... Ay, ano? Ito pa na ilan. Kailan ka nga tinulit pa pare? Labi, Suli? Kaila ko. Wala gatang kuan, be. Mahiwag atong mantik. Chicken, baby, ano? O, yapil eh. Ano sino humuta? Isa na humut. Emore Promeno. Ano Ang na? biluan. Labog silang kon. I will be cooking chicken tinula. Diyan. Kumana ni? Wala naman nagdagan nag-chicken kaya may dagang sudan pa. Kumana, kahong schedule? Mana? Cute si ka pare. Bye-bye, mga ka-remix natin dyan. Asa na po karon? Report na pukas lang ka. Report ko sa opisina. Opisina na ko rin dyan, opisina ng katay. Tabay na, di, matug siguro ko. Hindi, matug ko. Mamaya mo. Bye-bye, mga ka-remix. Agaha!
Ang man ron. Confused. Aman. Buho. Doro. Nay, wala daganag chicken ay kay napay sa daan. Ay, always be there. Ibalik na naman to sa rip. Si Mama, nakahumot. Ang ilok. Ang sarang humot ha? Ilok. Ah, sana humot ilok. Bawang batutos. Yeah. Babe. Di ba bawang batutos, babe? Mama? Ano, mas nangyayat. Nandito niya. Kisa mo ron? Sinas. Kisa na. Kisa mo sila sa magtamak. Kisa isa dyan. Remix. Kay? Oh, ito man ba daw? Hindi nga ito man daw. Ay, nahiyawa na. Papa man na ito. Huwag man nakuha na. Ang chicken, kaya ganun. Kanabang mundo. So guys, magluto sa ako.